Igala, kumusta? Laing dalit na usab nga akong ipabati alang ka na tong tanan. Usa ka tagigpulo nga naguluhan pasayloa. Kasi lagi ako. Mao ka na ang angay nga ako kanimo mitamihid. Ako kanimo nga mipasalig. Ako kanimo nga mipahila, mikatawa, misalikway ug kanimo mitalikod. Angay kanako ang imong pagpanghimaraot, pagdumot ug kasilag. Ako nga kanhim patuo. Ikaw ang tanan, ang manulunda, ang lamdaman, kinabuhi, kahayag. Nalimot ako sa usa ka dagpas sa pagsulay. Migabon ang kalimot, mihari ning kahiladman. Imong luhag bakho wala panumbalin, pangalyo po. Pakimaluoy wa tagda. Gianod ako sa usa ka bulog sa pagsulay, sa matintalong hadla. Nahisay sa tiilan sa sulab nung kimba. Karon, inanay pasunding ang tabilawan. Mga kasaypan ang hinimo ning kasing-kasing matiga. Ingon ba di ay niini kahapdos? Ang linugdangan sa kasaypanan, tanlag magantos, sakiton way samo. Ania ako, may pakita kanimo di aron banhawon kadtong gapok ng sugilan. Nimo pabati sa mga pasalig nga limbong, saad nga way katumanan. Kanhigi palabi ko, mibalik ako aron pagyukbo sa katalagsaon sa imong pagpailog. Karon ko pa matugkad nga gikinahanglan ko day ikaw. Gidamgo o gipangandoy. Apan ulahin na ang tanan, pagbakwi. Pagpahiuli sa tanang pagkuwang ko kanimo. Mahal ko, ikaw di ay ang matuod kong gugma. Tuuhan mo o dili. Way sapayan. Sa ko gining tanan. Palihog, ihangyo ko lamang kanimo. Pasaylua ako. Sa dili pagkabugtuan ug kahayag ning kinabuhi. Pasaylua ako. Pasaylua.